President Benigno Aquino III ug CBCP niingong kinahanglang mopadayon ang peace talk sa Bangsamoro Law taliwa sa panagbangi sa Maguindanao. Si Maris Puyo sa report. President Benigno Aquino III ug CBCP niingong kinahanglan mopadayon ang peace talk sa Bangsamoro Law taliwa sa panagbangi sa Maguindanao. Si Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Jr. nibahad nga kung iabando na ang pagipagsabot alang sa kalinaw, posibleng mubalik ang warlordism, anarkiya, ang sayop nga paggamit sa mga pondo sa katawhan ug ang pagkaguba sa pangamhanan sa Pilipinas. Si Archbishop Socrates Villegas sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nisulti sab nga dili mahimong modapig ang CBCP sa katong mga nanawagan sa pag-undang sa peace talks. Kagahapon lang si Senador Alan Peter Cayetano ug Joseph Victor Ejercito ni-withdraw sa ilang co-authorship sa gitanyag nga Bangsamoro Basic Law. Kinisubay sa kamatayon sa kapin 40 ka mga pulis sa Mamasapanong Maguindanao ni adtong Domingo. Matud sa suwat nga gipadala ni Cayetano ngadto kang Senate President Franklin Drilon kagahapon nga tungod sa pagkamatay sa mga pulis sa Mindanao, dunay igong rason aron dudahan ang commitment sa grupong MILF kalabot sa Bangsamoro Framework nga alang unta sa kalinaw ug kalambuan sa Mindanao. Samtang si Ejercito nibutyag nga ang tumong sa iyang co-authorship sa Bangsamoro Bill mo ang iyang pagtinguha nga ang maong balaod nun mahimong instrumento alang sa kalinaw. Matud niya nga ang nahitabo sa mga PNP officers dili misencounter kundi usa ka massacre. Kagahapon tangtang na sa iyang katungdanan ang hepe sa grupo nga si Superintendent Hitulio Napenas ug gihulipan siya ni Chief Superintendent Noli Talino. Si DILG Secretary Manuel Rojas nibutyag nga usa ka Special Board of Inquiry ang pagahimuon aron imbestigahan ang gihong misencounter sa mga namatayng pulis. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.